Mayong adlaw na usab sa tanan nga nagasubay nining atong Simbalay program. Akong pag-ampo nga anaka mong tanan sa mayong panglawas uban ang buhi nga paglaom taliwala sa mga panghinabo sa atong panahon karon. Atong basahon ang atong teksto nining adlaw nga makita sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 versikulo 18 nga nagaingon. Kaya wala kami magtanaw sa mga butang nga makita kundili sa mga butang nga dili makita. Kaya ang mga butang nga makita dili mulungtad ug dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Last Sunday, nagahisgot kita mahitungod sa atong spiritual DNA ingon nga mga magtutuo sa atong Ginoong Dios. Atong gibasi ang atong pamalandong sa Genesis chapter 5 verse 1 din nagaingon kining sa paghimo sa Dios sa tao, gihimo niya kining sama kaniya. Unya atong girelate nga sa dihang gibuhat kita sa Dios, ang DNA sa Dios diha kanato. Apan sa dihang misupak ang tao sa pahimangnon sa Dios kaniya sa dili pagkaon sa prutas sa kahoy nga nagahatag og kahibalo ug unsay maayong daotan, giingon sa Genesis chapter 3 verses 4 to 5 nga pagkahuman gayud nilang kaon na abli ang ilang salabutan ug nasayod sila kung unsay maayo ug daotan. We can see diha sa verse nga dihay nabag-o dayon sa DNA sa tao. Akong gihisgutan last Sunday nga sukad niadto ang tao mauna ang nagadetermine unsay maayo o unsay daotan alang kanila. Tungod niadto, giabog sila sa Dios gikan sa Garden sa Eden o gihatagan sila og freedom to choose alang sa ilang kagalingon. At the same time, responsibility sa pag-provide alang sa ilang kagalingon. Ug tungod kay sila naman ang responsable sa pag-provide alang sa ilang kagalingon, ang foremost na instinct mao ang pag-provide sa ilang basic needs, which center around food, water, shelter, and clothing. Of course, as time goes by, labi na og masatisfy na ang ilang basic needs, muswag po ang needs. Dili lamang importante ang pagkaon, tubig, shelter, o clothing, kundili i-consider na sa tao ang ilang safety, ang quality sa hangin, nga iyang giginhawa, ang needs sa pagkatulog, o uban pa ng mga survival needs for a comfortable life. Kasagaran ng mga tao whose minds are centered niini nga mga panginahanglan are careful to protect their own interest ug magabantay sila nga ang ilang interest dili ma-taking advantage sa uban. This is where conflicts would normally arise. Ang tanan nga kagubot sa tibuok kalibutan sukad pasaw na hangtod karon nagasintro diha sa pagbantay sa personal nga interes sa tao at the same time pag-advance sa ilang instinct to take advantage whatever they could get nga ilang gituuhan nga maayo alang kanila. Now, ang Biblia nagadescribe niini nga kahimtang sa tao nga naga-focus lamang ang ilang manguna-huna sa pagtagbo sa ilang mga lawas nung panginahanglan as a state of being spiritually dead. Ngayon kini ni Apostol Pablo sa pagsulti sa Efeso kapitulo 2 versikulo 1 ngadto sa 2. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang mga pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawarangan, ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. You know, kun atong sabton kini nga sulat ni Apostol Pablo nga iya gi-address ngadto sa mga taga-Efeso, atong makita nga ang buot niya nga ipasabot sa pagkinabuhi nga daotan nga makasasala mao ang kinabuhi nga nagasubay sa normal, quote-unquote, normal kuno nga gibuhat sa kadaghanan, sa katilingban
din ang mga Kristohanon nagapuyo. In chapter 4, while nag-encourage si Apostol Pablo nga ang mga magtutuo, magkinabuhi, sa bagong kinabuhi diya ka Kristo, iyang giingnan ng mga taga-Efeso nga ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod nga to sa inyong isig katao. Kung masuko kamo, bantayin nga dili kamo makasala. Ang kawatan, kinahanglan dili na mangawat, kundili magtrabaho na. Ayaw kamo paggamit o dautang mga pulong. Biyai ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-ininsultuhay. O uban pa nga mga normal quote-unquote nga ginabuhat sa mga tao sa katalimban. Kini nga mga binuhatan, mao kini ang iyang gidescribe nga kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagka makasasala. Meaning, ang mga Kristohanon lived the same way and manner before as those people around them. Og niini, giingon sila ni Apostol Pablo nga ayaw na ninyo kinibuhata tungod kay nahiusa na kamo kang Kristo. Reflecting on these things, we can say nga ang tao nga nagakinabuhi sama sa mga naandan diha nga norm sa kalibutan. Bisan sila buhi pa sa unod, but diha sa ilang espirituhanon nga kinabuhi, sila mga patay na. Nganong patay naman spiritually? Tungod kaya mga tao nga nag-focus lamang sa ilang mga lawas nun nga interes o panginahanglan, do not interact with God. They do not bother to call or consider God because they are spiritually dead. They cannot choose God because they are spiritually dead. Ang ilang DNA is basically following the needs and the mandate sa ilang unod o sa DNA sa mga espiritu nga mao nagmando sa mga tao. Now, ato po disugutan ang DNA sa mga tao nga nabago diha kang Kristo. I would like to use the model nga gisaysay ni Apostol Pablo again kay para nako, while it is philosophical, it is also practical. First and foremost, matud pa ni Pablo, diha sa iyang pag-declare nga iya na siya ni Kristo, mingon siya, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa, dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na nga ania ka na ako. O kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi, diha sa pagtuo sa anak sa Dios, nga nahigugma ka na ako o nagpakamatay. Alang ka na ito. Reading between the lines sa mga messages ni Apostol Pablo, klaro kayo nga ang iyang buot ipasabot na wala na siya magkinabuhi, nga ang isunod, mao lamang ang pagsunod kung unsa ang iyang ikinahanglan aron mo survive sa kinabuhi. Pero alang ka niya, ang iyang kinabuhi, alang na kang Kristo nga nagpakamatay. Alang ka niya, sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 21 iya kining giklaro sa pagsulti nga alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag kanako dugang kaayohan. Why do you think mao na ang expression ni Pablo sa iyang pagtuo? I believe nga mao kadto ang expression ni Pablo sa iyang pagtuo tungod kay ang kinabuhi niya kang Kristo mao ang nagamando sa iyang pangunauna o mga gawi. In other words, ang DNA sa iyang kinabuhi wala naggamhi o wala nabuti sa DNA sa iyang unudnon nga kinaiya, kundili diha na sa iyang espirituhanon nga kinaiya. Now the thing is, kung atong susihon ang balaang kasulatan, atong makita nga ang tanan nga nanganagdawat kaniya, meaning kang Isos, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Question. Apil ba tayo ni mga igsoon?
Of course, appeal ta niini tungod kay nagatuo kita sa atong Ginoong Hesus ug nagadawat na kita kaniya di sa atong kinabuhi ingon nga siya ang atong Ginoo ug manluluwas. In 2 Corinthians chapter 5 verse 17 nagaingon, bisan kinsa nga nahiusak kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Mao kini ang atong kahimtang mga igsoon ko diha kang Kristo. Mga bag-o na kita nga binuhat. Dili kita patay sa Espiritu. We are alive sa Espiritu. We interact with God diha sa atong mga pagkampo. We always recognize sa atong Ginoo diha sa atong mga pagpaningkamot o diha sa atong pagpanlimbasog sa kinabuhi. Ato kanunay gi-appeal ang atong Ginoo. O kini nga realidad sa atong kinabuhi, nagapakita lamang kini that we are alive spiritually. Og tungod kay buhi kita spiritually, we have the option to choose kung unsay maayo alang kanato. And we know na kung aduna man ugaling maayo alang kanato, that choice is ang pagpili sa mga butang nga iyaha sa Ginoo. Yes, we are aware nga daghang tao makaloyahon, pero nasayod usab kita nga sa panahon nga uyugon sa Ginoo ang atong kinabuhi. Siya o siya lamang ang atong bugtong dalampanan. And we can always decide and choose not to follow sa atong unudnon nga mga kahigwaos o panginahanglan, kundi we will try our best sa pagsunod sa mga pulong sa Ginoo nga atong nabasa o gitunan. Now, diha sa itong mga decision, mga ikson, sa daghan nga panahon, malipata sa pagpili sa mga butang nga dili maayo bisan og nasayod na ta, nga mura og naay mga gray areas ang atong choices tungod kay usahay, we would like to become practical kung unsa atong makita nga maayo lang kanato. I would like to end our meditation in ning adlaw by saying, diha sa atong paghimo og mga choices sa kinabuhi, angayan natong hatagan og mas dako nga pagtagad ang realidad sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohano. Sa panahon na we will be pressed to choose between sa atong pagtuo o mga butang atong ikinahanglan sa atong physical kalawas, ang ay natong pangutan-on ng atong kaugalingon. Unsa may tinuod diha sa atong unahuna? Unsa may mas importante alang karato? Ang ato bang relasyon sa Ginoo or ang atong panginahanglan sa atong lawas? Si Apostol Pablo nag-share sa iyang personal na preference sa kinabuhi na nagaingon, wala kami magtanaw sa mga butang na makita, kundili sa mga butang na dili makita. Kay ang mga butang na makita, dili mulong tadugdugay. Apan ang mga butang na dili makita, walay katapusan. Atong hinumduman mga igsoon nga we are not citizens of this world but citizens in heaven because we already have the DNA of Christ in us. Ang atong puloyanan, ang atong residence, atuwa sa langit. Ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit. Ang atong Ginoo Hesukristo. Amen.